Aron kaprotehian ang mga gamit sa mga dagkong opisina, establishment o bisan sa mga panimay, ubay-ubay na ang namalit og nagtaod og lightning arrester sa ilang mga edipisyo. 100% ba yun kining makaproteher? Atong sayran sa report ni Luan Merondina. Ang Mactan Doppler Radar, ang labing taas o labing mahal nga edipisyo sa Pag-asa, Visayas. Busa hitsas kini sa lightning arrester o gibutangan usab og grounding ang dapit niini aron masigurong luwas batok sa unsa mang lightning strike kun pagpangilat. Instead nga ang lightning musulod sa inyong building nga maguba inyong mga essential nga mga equipment, mo ilatay ra niya ang kuryente adto sa lightning arrester o sa rod mismo padulong sa mga conductor directly sa ground, ma'am. Apaniadtong Domingo sa gabi, dihang nasinati ang severe thunderstorm sa Metro Cebu, wa makalihay ang buhatan sa Pag-asa, Visayas sa mga pagpangilat. Ubay-ubay nga mga gamit sa radar building, forecasting building o calibration building ang nangadaot. Gipakita sa Pag-asa, Visayas ang listahan sa tanan nilang mga gamit nga nadaot. Apan wa mapatik ang kinatibuk ang kantidad tungod kay padayon pa nilang gisubay ang mga presyo niini. Kini na ang ikaduhang higayon nga naigo sa kilat ang Pag-asa, Visayas. Ang unang insidente nahitabo niadtong Agosto 2013 ug may lightning arrester na usab silang namuntar niadtong higayuna. Count sa mga kauban, compared sa 2013, mas dako gid og damage karon kay mas daghan mo puta og na-procure nga equipment since then. Matod ni Engineer Romeo Aguirre, weather specialist sa Pag-asa, Visayas, nga dili 100% nga makaproteher batok sa mga pagpangilat ang lightning arrester sa mga gamit sulod sa usa ka edipisyo. Kini labi na kon series of lightnings kun sunod-sunod nga mga pagpangilat ang masinati sa usa ka lugar sama sa nitabo niadtong milabayng Domingo. Pwedeng dito nag-igo ang strike, ma'am. Ikatay siya sa tong network ug sa to ang power or electrical lines nga nasold sa tong mga tagsa-tag sa ka-building nga nagaguba. Gawa sa mga kaymanan sa Pag-asa, Visayas, naiguusab sa pagpangilat niadtong gabi una ang usa sa mga linya sa NGCP nga nagsupply og kuryente sa Mactan Island. Hinungdan nga nakasinati og pagpidok sa supply sa kuryente ang nakumbahin sa Mactan Island niadtong Domingo. Hinuon matod sa NGCP, human sa duha ka oras, nabalik ra usab dayon ang normal nga supply sa kuryente sa tibuok Mactan Island. Uba ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.